na yung pag nga aldaw kada kayo kakabsat darati kami man kini kumpare nga kabukabain kabukab kami ti ugot ti kamuti kan karni ti alingaw kabsat o tini kabsat na yung karni alingaw kahit bago tayo mangan kabsat kararat tayo kaya paray Wala. Lord diyaman kami tatangal daw diyaman kami ti dahi nga taraon ngayon kami kanan itatangal daw kahit sikat timang bendisyon iti dahi nga taraon ngayon kami kanan sikamot tendard ti mga ewan ti sa magtunggal may sa kada kami tultuloy ka magdaydayaw ka kapday ti dawatan may kapatinagan mo isos amen Men. may iwas paray Tip mo atin mo na bago paray. tip nga eh pare na yung kamote Kali mo atin paray? Ang kapon kong para di bantay may kapitong nga bantay Nung mat. kasi siyempre nakilnap dapat lugmo kayo paray Hindi. kaya nga bumanat para ng bulan Kasi pareho na itlog mo? ang garag kanyam lang na eh Itlog ka, no? daan luwa Hindi pa siya kasi damo itlog ko naman Ra. Nakulkulbo na paray. ha? Nasugnet Nakulkulbo na. nagdududot na pare na yan nagtitirad Tungo sa ha? Nasong lang. mabing pa siguro ati pare na nagdududot na eh nagtatangkan Sabi nga sobra 100 kilos ka na alat. Hindi mo kailangan. mo taba-taba na yun Magkakaman mo siyang pare ka tisidanta ka karnaso. bawal ay pare Ha? bawal Ilawon ba? pag man ako pinangalan na pare 350. basta kilaw Kalum ang kilo kasi kanong nala no? ano nga kilaw parang nabigat kinagduma Mo? yan ko alam nabigat family day Ewan. Natinda ng bigat. Okay ba? ang feelings na takar ni kanyak pare ah ang feelings na Karne. Palaban. Lumaban. kung lumabang nga eh Magiging lang. umatin na po pangduron ng Pepsi ah Ang utang utang ka ah Nakakagutang ko. Ray, say. tip to piti kuwak Nagtitip si Kabards. Tagalog. Dukot. yambaw Tagalog ka maitim na no Kanin. Ang nakset. well Nabatok. Nasunog. Nasunog. Yak. Pero madim kaya mga antika paray. okay Bawang kas ko na sibuyas. kaya ah Video ka kasi dito kanan. Ika lang. buwas kan bawang Uy. Kadum Mga pulaw nga sibuyas. Mga pulaw mga bawang. balin na ta ah Sa ginsik na
Hindi kumukbang niya. Hmm. Mata atin ni pare. Baboy. Matalingaw. Nga. Hmm. Lumalagay, makantad na di ko yan. Kung di na maganti ulo ato yan. Parikoy. Nalamak dyan da kumaroy pare. May mas mga takilon na. Dahil. At talingaw. No? Sama ka naman. Ang gusto kang pampinin nyo dyan. Hmm? Jargi ka. Yeah. Parang gusto tikang kampinin nyo dyan, jargi ka. Ubo lang ah. May kinilaw ka lampay. I just cut. Hmm. Lampay. Ayaw ko tinay mas kano pa rin ang kilawon pilap. Gamo lang mangan kas jay. Kat ayik mo. Tekan alyat nga eh. Ang ganda magan kayo, paborik na lao. Ang galas mo kudil na. Ay binkulo siya. Nga ni Jim Matrimon. Kaya, Ay maga. kali bagoong. Tangkalipit natin. Lutang nga niya baga siya. B160 sigurado. 160 nga bakas. Minumak pa pare. Minumak. Minum ka. Kasuya pare. Suyakan. Win. Nakuha mag-ayam. Nakulbo mo ya. Mga kapigarad. Ajin. Yakin yakon. Bayo masaya nga niya. Alunod sa mga tanay. Nagadaw. Kasuya. Nagkuha. Nagtaba. Shout out kapigarad pre. Habang kutag habang mangmangang ka. Shout out. Ang malam ya. Hindi makaya pa, mati naibos ti kwame. Busog na eh. Muli sa mga lingo ata. Kabayon sa amay. Kumuhakin ni kumpare. Sumunod na. Tama lang makasuya at tao. Nagadugan mantika na ni. Nasubraam kami. Nantika ang pailangan kami may. Gutom pala ulit. Shout out na pare koy. Rarawan ko mga. Rarawan ako ma. Kartartel din eh. Shout out kini probinsya ng Ilocana. Kay ma'am. Magsiksi ka ma'am. Nako. Ka Farmer Friday. Shout out. Kini Milito Despiros. Pare. Shout out. Kini Jan BTV. Pre. Shout out pre. Mukha kumari lobster na. Benito Antonio Jr. Shout out. Kini Jonathan Maggungoy. Shout out pre. Kini Mandy Mariano. Shout out. Kini Regil Yunen. Kini baka na nga Jeremy Yunen. Shout out maray. Antayam ni kumpare. Kini Iko Yankee. Shout out pre. Silang pare ti shout out ta. Anan. Ang ano yun Kamot tayo, hindi tayo makakabuka banta ng sugta mo tayo. Oo talaga. Oren ano natin nga talaga mati makaya paray. Makasuya. Pakadakan pare ta ka. Ngayon pakatakan. Katatagaro tayo. Pakada kami kakabsat ta, pas mantika buka ba yun. Kahit sapay na kung makakabsat ta, like and share ti video mi aparparalan kini kumpare. Kahit don't skip the ads. Subscribe. Ano madumot ti viewers may kakabsat. Share. Yay. Right. Kahit nagpatinggal lang dito yan. Magyaman kami kada kayo. Diyos ti kumuyaw. Amen. Amen.